nabali ang kasi nabali anak. Balo kasi mukhang gutom ko ma. Pagkaon na po may sekondo to. Kanta guys, takoyaki guys. Dani giyan. Si Junjun day guys, nihuli na ganiha kay nagubay diyang kuan. Tricycle. Ako na kay oras mag-gym? Bisa naman na. Domingo na siguro. Kaunta guys. Hindi nakabasa pa ko sa chat. Kang gi-message kay di ba diya ka makuha ni Papa? Kay naguba. 4% na lang ko. Putro na lang. Naguwat day ka. Buat ang tako din. Ganyan kung susay. Then pag-abli ng simple. Wala mo. Pagkaon niya may pagkaon diya. Ningapit na kag siwol. Nasa day dapit daghang libaong panakalsada. Itundo na ko. Tubangan sa kanay nakaati ko. Ano na malay? Lati Carla. Ay, dididay. Dididay sa misteryo. Lati Herlin. Tubangan sa St. William. Kung katong dapit sila kati kuan. Katong palitan ng tubig. Sa tubig bangat diha. Pag malanganin ka diha din. Na kay sugat din dito kalihay. Imo dong i kuan. Sutsut. Mo ni makaguba. Dara day kuan guys. Kuan sa kanay ukra. Hani nga kuanon kay ang itanom na dadto. Kung muturok baka ha i-try na to guys, muturok ba ni? Di arag mga liso guys, daghan man di ay. Daghan man ring natigom sa duha ka kuan nga ukra. Daghan man dig liso. Mo ni ang itanom diya sang atubangan guys, katong gilimpyuhan. Atangan laman na to guys, ug manarok ba ni? Nadaghan pa siya pud. Duha man ni kabuok. Ate na nang itanam dito guys. Nangid na makustag ija. Madyo lang malaging mabuhi pud ni. Karong natin mautan pohon. Pinatamasig palit sa merkado ba? Kaya tag 20 ba dyan 1/4 sa merkado? Mabuhi ni. Makautan na tapahon. Kama nang itanam dito ron. Madyo lang lagi kakaos manok. Nagkarabang na may daghang bunga diha. Ang utang sa tubig ani. Ang utang sa tubig ba akong balunon. Ang pikan. Ang gaman sa ito. Dito. Tamna na danig okra choy ha. Ang makautan tag okra ba? Tambal ba ng okra sa diabetes o high blood?
A few Hi guys. Morning. Udto na deron. Kari may pa. napilian ni mama. Kan man ikabuok. Upat darang kada kuring isa. Dako king isa. Diya guys. Darang kadyo isa. Itagana po ko nga Terlin. Isang ipahapit. Wang pangam. Isang gidot-dot kag ijahan. Kuan Skyflex man ang ijahan itim mo. Isang gidot-dot kay di bisa makadot. Pangagman. Lahi kuno ni nga punuan ma. Kaysa katong dayat ang gikaw nung una. Katuan. Pero tamis magyapon. Napayok na raba day. Gwa ni paniki na day ay nagdugalya kay maabot na sa kuan ilalim. Sa kuan na na. Ha? Sa ijara ng panik. Sa ilalim. Ne? Mukhang di kadani kitambaw ni gubo. Ang dami. Isa na ko pa naman. May puwas na buongon. Salamat ka, Ate Erlyn. Tamis ni kay ano? Pumilo man dahil mas late eh. Ha? Bumilo? Pumilo. Saan mo baon mo na? Dito sa kanang asan ni? Sa Pumila, suha. dito sa Katanduanis kay kuan man. Suha. Suha ko no. Dagagnan. Buongon, pulis buhol. Baon pa nas bahol no. Kaya lagi sa mo ah. Baon. Nag-snack si mama kuan guys. Kape o Skyflex. Bidok-dok pang Skyflex mo. May gahi. Naghapdi man din mo. Kape. Naman pa yun kaang baon. Pag buongon ka mawa ng harat sa imuhang ligid. Anong tambaw, niinom ka? O di, wa pa ko nang inom karong udto ko miinom. Tambal mo para sa... Para ubo. Pero sa high blood. Kay isa naman lang mo inom sa kuan. Ay, minit nga na kanina. Magtimo sa ko. Nagka-December, mahal na ningingani. Mahal na dahil no. Hindi mo naman pag December, September na. Uy, klaro, September na. September na rin nun, dalira ka adyo Oh, panahon. September, October, November, December. Pat na lang kabuwan. Months na. Pat na lang kabuwan. Magkuan na. Pasko na. Pasko na. Dalira ka adyo. Buwan. Be. Atang hukman. Tamis. Tamis dahil. Ay, tamis na lang nga. Tamis dahil ka. Tamis ganitong gamay katong ipakpakan nung tamis. Parehas na. Thank you. Parehas na itong ikandas ni Agi. Mga anda guys, ubongon. Pasensya na sa naglaway. Pasensya sa naglaway. Ang katamis. Ano sino? Salamat, Ate Erlyn. Salamat sa imong baongon. Kay Nindot. Tamis. Sakto dyan, mamukhaan dyan ka dani. Ang maway mong ubo. Ang ibog. Karang tamis. Sa parehas lang mangyapos ka tumatang ikaw nung una. Yan masih dyan nga lahi kuno ni napunuan. Dahil lang punuan? Kaya itong ikawan ka itong una. Mm. Pero parehas ramante. Tamis mangyapon. Napay tulo ka buok te. Thank Napay you. lang dakla di ah. Thank you kay sa imong baongon. Mao ni kinadakan. Sige lang man may kakada ni buongon. Thank you sa imong baongon. Ka nakakaon mi. Ningumok mag imong Skyflex ni mong gitunos kape. Klaro. Mumuk kang. Kaluoy. Luyan yung pangagwa. Mama ka nag-ubo gabi eh.
Wa na tagsa na lang. Di para to Tagsa sa lang? gabi oh. So kanang muubo ko nga mura ang prima nana dani oh. Nas. Mura mag-una. Inaanay gid ko dali kay makumhawaan ba. Motuog di ko ni doktor kasi doktor ni sulti. Sa kami pa diniwa pa mo din nga kada tuig ni babaksin papa mo. Vaksin mo para sa flu? Para sa di sa halang sa pneumonia. Kada tuig? Nganong kada tuig man? Kada tuig man may injection na ma-expire, may injection na san. Muna nga niya na si doktor nga ako. Di ka pwede nga matubang ka sa nagisip-on, di po ka pwede sa magatubang ka sa giubo kay dali kuno kay mukawa, dali kuno kay kuhawaan kay ang kagaw kuno nako. Mukuan kuno dayon. Nga na ang doktor. Nga na, dahil na ba siya baksin ng flu? Oo, nana kuno na dayon. Dali kay kumahawa dayon. Ubos na kang resistensya. Bos. Nangrot na nagpikas ma. Sige lang, ay, okay. Imo po ng pikas. Oh. Yari din buwa, ubo-ubo. Lami man tamis nga. Haut. Tamis nga tubigan ba? Di para sa bang buongon nga. Gama siya kay tubigan, lami. Di para sa bang buongon nga sagap sa prabakan. Masakit lami. Ang islo. Mag-inom na lang ko ani day para sa ubo. Parang inya, vitamins na lang ko. Lami pa man, ganahan pa man ko. Hurot na nagkapikas. Ang selas na ma. Ang selas na. Kuan ba? Ha? Ang kani ba, mainom ng kuan eh. Inya na po ang kuan. Vitamin. Hindi nga palibot. Hurot yung tunga, Hurot na. boy. Kamot di ka butumon na. Tingagos mamang dalera na hurot at pikas. Hindi mo pa na pikas, udta na. Ako ni hutog. Usap-usap ginagmay. Umawa ng wasimahang lalamunan. Ito, Katiw. lamunan ba? Murag, ay, apilin na diha. Siguro na. Panaray kang butang mo sa Okay. Pusunin natin yung kanit. Para lamig ka dyan ang snack.
Nagusog ko sang snack. Snack na buongon. Inaani ba yan sa una, mga bata pa mo. Kakaog baongon, awan na, di naman yun to. Nagusog naman eh. Sambot na siguro ni Mara, siguro ni Tamisa, kaya ng kadak mo. Ano? Napay doa to guys, para pag kada kasanggi pakpakan. Mama. Ha? Silingpan mo pa, silingpan ka? Silingpan ka, kalimuot.